Mayor Dilio Luod sa lungsod sa Sinakaban, Misamis Occidental, nagpasalamat ni Governor Henry Wominal o Congressman Ando Wominal sa mga proyekto nga gibubo sa iyang lungsod. Matud pas mayor nga halos tanan nga dalan sa lungsod sa Sinakaban simentado na, ang kadalanan o gamay na lang ang tiwasunon, din ang mga putol-putol na lang nga simento. Salamat ta sa ato ang pinalang nga gobernador o atong congressman no, kay karon tinuod na ang imuhang pagsuroy, medyo nakita nimo nga medyo hurot-hurot na ang dalan. Doon na lang tayo ipangtiwas nga mga putol-putol nga dalan, pero in totality mga 95% nga simento na ato mga major roads paingon sa kabukiran. And even kinatumyang barangay naabot na gud sa simento. So gikalipay ka na sa katauhan, especially sa upland barangays, atong mga mag-uuma nga sayon na lang kaayo ang pag-ambog sa ilahang mga produkto. Unya, of course, ang epekto na malesen ang ilahang gastos tungod kay dili sa una mubayad gid sila mahal tungod kay lisod kay ang dalan. Karong tuiga usa sa ginahuman nga proyekto sa lungsod sa Sinakaban ang dalan nga gikan sa San Isidro Alto padulong sa Katipunan nga adunay pundo nga 150 million nga gipunduhan kini sa national government, pinaagi sa presentasyon ni Congressman Ando Wominal ug uban pa nga mga dalan nga posibleng karong tuiga mapatuman. Gikan sa Libertad Bajo to San Isidro Alto to Katipunan, that will cost 150 million, no? Funded by the national government. Pinaagi sa presentation sa ato ang pinalanggang congressman, no? Congressman Ando sa iyang kakugi. Napunduhan na naapay Libertad Alto to Katipunan, San Isidro Alto Katipunan, another 130 million. Doon ay 40 million aning duha ka gap sa San Isidro Senior, doon na po sa Sinunok going to school na 20 million. Basta ubay-ubay gini, Estrella Katipunan to down to sa Estrella connecting to Bandirip Jimenez, another 100 million, more than 100 million. So infrastructure atong hisgutan murag ubay-ubay gyud, no? Si Mayor Dilio Luod sa lungsod sa Sinakaban, Misamis Occidental, anaana sa 95% sa mga dalan nga sakop sa lungsod sa Sinakaban nga nasiminto na o kini ang gikalipay pag-ayo sa mga katawhan nga naa na nimuyo sa kabukiran kay sayo na ang pagdala sa ilang mga produkto padulong sa sentrong bahin sa lungsod. Usa sa mga epekto nini mogamay ang gasto sa mga mag-uuma nga magdala sa ilang produkto nga dili na mogasto og dako sa pagtransport niini. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargaminto, Danag sa Dakbayan.